Lo? Babe, madto tag minteriyo ron. Udua akong lolo. Ang duawon pa man to nato nga patay naman to. Basig nakalimot ka, babe. Gibin lang tag 5 million na to. Bisan pag nagbilin siyag 5 million, di gihapon ko ganahan ato. Gilom diya. Madunggan ta to. Tara na. Oh, nanata dire. Oh, mang lubong ani sa imong lulo. Kita ka na. Naadi akong lolo. Nagtiko ko. Ha? Nagbilin og 5 million, wa man lang nimo gipasiminto. Imo pa yung gipatiko ko. Gusto niya, babe, nga humble ra siya. Nasubrahan lang ka humble. Gipatiko ko ra. Kaluoy sa imong lulo oy, pero hinuon gamba ra po. Kayaga niya. Kusubi ka makagbait niya to. Sa may buhato na to ani ron magtanga. Babe, kay humble man na imong lulo, balhin ta sa akong lula, kay hambugira to. Naadi kay lula dire. Lula Basyang, wa ka kailato, pinakadato sa Pilipinas. Mao to'y nakakobkob sa Yamashita Treasure. Nala, tara. Oh, nanata sa akong pinakadato nga lula. Kita ka ane? Ya, di padlak pa. Siyempre, dakan kay gold ya sulod. Asig nga pa salin diha. Babe, dugay pa ka diha kay manghihip ako. Sige, sige babe, kay pangitaan pa na ako nigpaagi. Abutar ako dire. Hinlo agad sa pansyon ni Lola, oy lahi ra gyud ning dato. Lo? Lolo gitu ba? Kaya ani maabri. Uy, grabe pud ani nakalak. Uy. Laos sa man imuhang pansyon la, uy. Si Lolo mag-youtubay. Yaon sa mangga. Nakakita ko sa imong lulo dito. Ako po. Nanayati na ni Ron, babe. Mga galata. Sakay. Okay na ka diha. Oh, babe. Okay na ko. Dagan! Hoy! Asa man ka? Mudagan makako. Ay, nabuang naman siguro ka. Ang motor padagana. Ang motor di ay. Tara na.